Maayong buntag ninyong tanan o dinhi sa kapilya sa dita Barangay Pulang Bato kang Senior San Roque kaninyo Happy Fiesta. Mga igsuon, nining panahon na unsa may atong gipangayo sa Ginoo. Nining panahon na unsa man gyud atong gipangita. Ang uban kuno dinhi nangita pagbana. Diha bitaw kuno'y sugilanon sa usa ka dihay nalunod nga barko unya dunay tulo ka mga survivors. Dito sila naabot sa gamay kaayo nga isla. Unya ang tulo ka survivors, ang usa Amerikano, ang usa Hapon, ang usa Pinoy. Unya walang damha samtang naglakaw-lakaw sila diha sa baybayon, diha sa maong isla, nakakita sila usa ka botilya. Ug ila ning giablihan ug sa maong pag-abli nila sa botilya, dihay migawas nga genie. Nakaila mo genie, no? Nakaila mo wa? Kita na mo? Awa mo kita, awa mo kaila. Kita ramatag genie sa salida nga sana Aladdin. Unya pagawas ko no sa mga igsuon, mingon ko no ang genie ngadto sa tulo. Ningon siya, pangayo mo nako o bisan unsang butang ug ako ning ihatag kaninyo. Kung pananglit kamoy pangutanon sa genie unsa kay inyong pangayoon? Unsa inyong pangayoon? Ha? Bana? Mahimo niya mong PUI or PUM. Ha? Soon, mingon ko na dayon una ang Amerikano, I want to go back to my place, to the United States of America. Tuod man, pagsulti gyud sa maong tao, nauli sa ngatos Amerika, lipay kay sa tanan. Ug misunod ang Hapon, mingon ang Hapon, kay baw mo sa hinapon anang I want to go back to my place. Ako kay baw in English lang nato. Karon nabalik sa ngatos Tokyo, Japan. Pag-abot ko no sa Pinoy, ingon ang Pinoy, matay gini mingawa sa daning dapita. Oy, akong pangayo no, katong duha ba ibalik ra gud dinhi aron do na koy kauban. Mga igsuon, do na gyud tay gipangita sa kinabuhi. Kung dili man tingali ang tanan muuyon apan kadaghanan mga igsuon, ang gipangita gyud kinabuhi, nangita sila paagi nga sila magmalipayon. Ang atong gibuhat mga igsuon, nagbuhat ta aron kita magmalipayon. Mo bitaw nga inig pista mga igsuon, moingon kita happy fiesta. O di kita moingon og sorrowful fiesta. Kay lagi ang atong tinguha nga malipay ta. Nga bisantud og naata niining COVID karon, ato gyapon gisaulog ang misa, ang fiesta pinagi sa misa tungod kay buota nga magmalipayon mga igsuon. Naminaw ba mo pag-ayo sa first reading? Hoy. Naminaw mo? Kinsay gihisgutan sa first reading? Kinsay ngalan sa anak ni Hari David nga mipuli niya sa pagkahari sa Israel? Si Solomon. Si Solomon, batan-on pa kaayo. Gipangutana sa Ginoo, unsa may imong pangayoon Solomon? Apan kahibaw ba mo, ang gipangayo ni Solomon mga igsuon, wa siya mangayo nga mamahimo sang dato. Wa sa mangayo nga taas unta iyang kinabuhi. Wa sa mangayo nga unta mudaog sa panggubatan. Wa sa mangayo aron mahimo sang bantugan. Apan ang gipangayo ni Solomon mga igsuon nga unta siya tagaan sa Ginoo og kaalam. Tagaan sa Ginoo og
wisdom. Kay alang kaniya mga igsuon, ang kaalam maghatag kaniya og kalipay. Mao na sa mga igsuon. Ang kahalam naghatag kaniya og kalipay. Anhitaron sa kanang ebanghelyo. Dunay duha ka mga sugilanon nga gitandi kini ngadto sa gingharian sa langit, nga ang gingharian kuno sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong ngadto sa yuta sa usa ka uma. Nganong bahandi man? Kaniadto mga igsoon sa panahon sa Ginoo, wa pa may bangko. Aron dili kawaton ang ilang katigayunan, ang ilang mga bulawan, ang ilang treasure, ang buhaton sa dato, ilang ilubong ni ngatos ilawom sa yuta. Ang inyong mga hinipusan, ang inyong mga tinigog na namas bangko, apan sa una, ilubong niya ngadto sa yuta. Apan tan-awa gud kun unsa ni siya ka maalamon ang maong tao. Wise ang maong tao. Nganuman, pagkakita niya nga kining maong yutaa, dunay treasure, dunay bahandi, iyang gilubong nigbalik, iyang gilubong mga igsoon. Nganuman, di man siya kawatan. Kung kita pa to, ato tong kawaton. Ang iyang gibuhat mga igsoon, iyang gilubong pagbalik, uli sa ila, iyang gibaligya tanan niyang katigayunan, o iyang gipalit ang maong yuta. Kay alang niya mga igsuon, ang maong yuta, ang maong uma, mao ni labing bililhon, ug mao ni maghatag kanakog kalipay. Sa laing sugilanon, usa kuno ka negosyante. Daghan magnegosyante dinhino, mga naninda maning kadaghanan dinhi, ug mangga ngatos karbon, no? Di ra ba manugan ay hadlok pangayuan. Pero salamat ko dito ay dagang kay manggihatagon din salamat kay ninyo, no? Ang mao negosyante nakakita sa maanindot kaayo nga pearl mutsa, no? Ako may numduman aning mutsa, ano kaniadtos kag may paming bata kator yung dramas de HP katubitang katong mutsa sa saging mantikaan kay numdum ba mo ato ana. Ay kung mas tiguan pa ko ninyo. Kita sa mga kay mutsa na nagusay mutsa mga igsoon o sa gibuhat iyang gibaligya ang iyang mutsa kay nakakita sa laing labing maanindot pa nga mutsa ug iya kining palit. Mga pangutana sa tong kinabuhi, unsa man labing importante ba nato? Unsa man labing mahinungdanon nato rong panahona? Unsa may atong gipangayo sa Ginoo? Ang labing mahinungdanon ron mga igsuon, no? Masakit. Kay kung masakit na mga igsuon, sus, ang atong hinipusan, atong tinigo mga igsuon, no? Makapangaw tas dili katul. No? Doon ako'y pariente in town, among higala, luy kay tanan. Naigo iyang mga ginikanan, nining COVID, naka-recover iyang ginikanan, karon ang iyang igsuon nga nagbantay sa ginikanan, mao na say naigo. Ni gasto na spirmiro, nya na say laing gastuanan. Mura gyud sila intaw gidakdakan sa kalibutan. Muna mga igsuon, namagyud ta dinis dita, namagyud ta dining dapita, ako lang gining pahinumdom natong tanan nga mas angay gyud tang magmatngon o magamping gyud sa atong kaugalingon. Kay gitudloan ta mga igsuon og tulo ka mga importanteng butang nining panahon ron. Dunay tulo ka mga butang nga labing importante ron. Una, ang atong kinabuhi. Ikaduha, ang atong pamilya. Ang ikatulo, ang Ginoo nga naa kasing. What is important today is our family, because our family is our treasure. No?
And God is our only good. Muna mga igsuon, no? Kadihay bitaw sa paghigugma mga igsuon, giingon pa nga, kung kita tinuod nga nahigugma, andam kitang mo sakripisyo, ug mo hikalimot sa atong kaugalingon. Ug mao nay nahitabo ni Senior San Roque. Si Senior San Roque, dato gunisag pamilya. Ang iyang mga ginikanan, dato ang iyang amahan. Next in line unta iyang amahan sa pagagamhanan sa ilang dapit dito sa Montpelier. Apan iya ning gitalikdan, iya kining gibiyaan, kay buot unta siyang muadto sa balaang syudad sa Roma, kay gusto siyang mag-pilgrimage, kay alam niya, mao ni maghatag na kog kalipay. Naasay kaugalingong plano mga igsuon, apan unsa may nahitabo niya, wa sa mudayon pag-adto sa eternal city of Rome, kay along the way nakasugat siya dako kaayong suliran, dako kayong problema, ang maong dapit dunay peste, dunay kasakit nga nahitabo. Di siya miatiman sa maong masakiton. Kay alam niya mga igsuon, kining akong pag-atiman sa masakiton, mo ni akong kalipay. Ambot ka mo, o sa inyong kalipay. Kay kung mao na inyong kalipay mga igsuon, mo na labing importante ninyo. Nangalipay pa ba mo sa inyong kinabuhi ron? Wa na. Ha? Eh, kung away hinungdan. Ha? Ang importante nga, malipayon taoy. Mabita na giingon ninyo no sa karaan ba sa una makadungog ta nga bahalag saging basta di na tinuod ron oy. Nyagway kwarta magsigilag away. Muna gingon bahala ko magunsa kuno ng adobo kung kanunay lang lagubo. Muna sa karaan. Pero tingali na sa nay wisdom na sa mga igsuon. Kay karong panahon na lagi nangutan ang uban, unsa kuno'y masakit ang PUM or PUI. Dili ka ng person under monitoring o person under investigation. Kay kana kunong PUM, pinaibig sa umpisa, may mahal palang iba. Kanang mga PUI, pinaibig, no? Unsa kay meaning ana nante? PUI? Nalimot ko da. What's it mean as wali ganina god? Pinaibig upang iwanan na. Atala lagi. So na mga igsoon ha no, sa atong kinabuhi doon na gitay prioridad. Ug sa may atong prioridad, ang atong prioridad mga igsoon katong gi-mention akong tulo. Kay kinilagay mga igsoon mo ni maghatag na to kalipay. Nga unta sa ato mga pagpili, ang pilion mo gid unta ang gingharian sa langit. Kay gingon pabitaw na no, mga igsuon sa pangutana unsa may atong gipangita, kalipay ba? O kun buot gyud tang malipay sa atong pagpangita sa mga kalipay, una ang Ginoo. Kay diha sa Ginoo anaa gayud ang tinuod nga kalipay. Only God can make us true happy. Ang Ginoo mao gyud intaw mao maglipay kanato. Amen. Luto na yung litson wa pa. Manindog